Gisalikwe si Jesus didto sa Nazareth. Marcos Kapitulo 6, 1-6. Humani adto, mipauli si Jesus sa iyang lungsod, ug miuban kanya ang iyang mga sumusunod. Sa pag-abot sa adlaw nga igpapahulay nagtudlo siya sa simbahan sa mga Hudyo. Daghan ang mga tawo didto nga nakadungog kanya ug natingala gayud sila. Mingon sila, nganong daghan magnasayran kining tohana. Asa man siya nakakuha nining kaalam, ug nganong makabuhat man siyag mga milagro. Dili ba siya man ang panday nga anak ni Maria ug mga igsoon niya sila si Santiago, Jose, Judas ug Simon, ug ang mga igsoon niya nga babay dinhi asab nagapuyo. Tungod nini dili gayud sila motuo kanya. Anya mingon si Jesus kanila, ang propeta tinahod bisan asa, gawas lang diha sa iyang kagalingon nga lungsod ug sa iyang mga parient ug panimolay. Mao kana nga wala siya makabuhat og mga milagro ni adtong lugara, gawas lang sa pipila ka mga masakiton nga iyang gipandongan sa iyang mga kamat ug nangaayo. Natingala siya nga dili sila motuo kanya.